Ako ay isang model. Kaya man itong tawhana, oy. Unto na kayo. Daghang kong sugo na to. Psst! Pangoy! Bantay akong gisugo ni mo, ha? Kalimtan na po ni mo. Lagi, relax lang diha. Makisalig na ho. Tawhana. Wa mo ko salig adto. Paitan na buhi ah. Paitan ni kabing way kwarta. Agay! Siya ko sakit makaluya. Ni ang kwarta ha. Hindi ko na lang kasi ko. Pero pa siya bunitan eh. Uy, si Uncle oh. Murang problemado. Karon mo ni lami kay Kwan. Si Dudong na oh. Dakuan ang kwarta yung dala-dala. Human ako na di. Dakuan ang kwarta yung dadong. Bisa na ni mo. Jadi cool. Diskarte ba lang? Gusto kang mahi mo na eh? Sudong ba? Ako na bi. Oops! Gusto kang mahi mo na eh? Nay, kondisyon. Sige sige. Sige sa kondisyon. Ang buhaton dong. Ramaho ng kwarta. Sure ba cool? Andam lagi ng buhaton ng tanan? Sige sige. Sige sa kondisyon. Kami. Ulug-ulugan na si Uncle. Okay ra lagi ni mo cool nga mabinayot ka. What? Para mahi mo na eh. Sus! Kadagang maunaw ng ani mo. Kana pag yun. Sige sige sige. Unsa naman si Pangoy, oy? Ikabuanga naman si Itchoy. Kasi unsa na niya manunan ba? Kana cool, birahi cool, rampahi cool. Ako ay isang model. Cool. Kana utso-utso cool. Unsa naman si Itchoy? Kasiksi naman ana niya. Sus, ginuo ko ng payot naman eh. Pero bagoy bang hinadlad na siya. Ano? Naugawa yun. Niladlad ang buka ko. Hindi animal. Kalawan si Parikoy. Gitripan yun na maklaro kayo. Pagilado na may kwarta ng buwang. Mura siya. Ari tadi na. Balikan. Sakto ra dong uy. Kaya makita ang silingan ani, abi na po bayot ta. Apa ko ba? Isa pa cool. Oh no! Ayaw na lang ko lah. Muna rin ko lah. Iya pa ko eh. Jadi alas kwarta uy. Oh no! Ato na ko sinuli ar barang dugangan ni. Akong tinglan. Agay! Yul. Oh. Unsa mga Choy? Nga na yung sinutan. Nabayat na ka? Ay sama dia. Ako ani kay ningil ko ang utang ni Nugi. Unsa yung utang? O ba naghihatag di Pangoy nimo ako? Para pahatag niya mo isang libo. Ha? Si Pangoy di magisugo. Agay! Yawan isahan ko na. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko? Yeah, what's up? Good afternoon, mga Bohol ka studio diya. Shout out day ko ni ko among kinakusigang kapitan diya sa Barangay Lila Bohol, Vicente Taguntungan, then especially ni Kuya Juby Galleros nga grabe ka supportive sa mong mga videos no. Siya jud ang pinaka ning like, share ug sa mong video din. Pasalamat din sa mga ning like, ning share sa mong videos din sa YouTube. Namo guys, subscribe na kamo. Salamat. Mali sa tanan. Salamat sa pag-like, share, and subscribe sa among YouTube channel o pag-follow sa Facebook page. Shout out day ko sa ni Ate Sale Monteron nga nasa gawas karon og si Jose Cajes, si ang Ortega family o ang Muring family o Kalihat family. Og shout out po ko sa asawa nga si Irene Muring. Salamat.
Good afternoon sa tanan. Before that, pasalamat ko sa tanan nag-follow, nag-share, nag-likes, nag-comment sa among video, Ball Studio. YouTube channel po, Ball Studio. Shout out tayo ko ni Maricho Batukail, Gabi Ansisclo, Rico Amusura, Rose Bantingal, J.A. Bunyo. Shout out ko ninyo tanan. Batinggal. Shout out ko sa mga pamilya diyan sa Agna, mga Ranieses, o Nalasa, o mga Sahilan, o labi na sa mga viewers. Salamat yung tanan sa mga pag-share o like, o ayaw kalimutan sa pag-share, o labi sa tanan na dako mi salamat nga todo suporta mo sa mong Ball Studio. Salamat po sa mga promo nga mutabang sa Ripak, pakir mga promo. Shout out. Dili na sa usahan kadaghan kay mo. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E.